On air and online radio. Kaswerte ba? Wala gid wala sa akong anak ni hagit siya kalimot. Ingon niya, parang hanggang December man isang taon. Aron mabatid jud ang nagkanta, mabait ang ilang mga tingog ug mananoy nga mga awit sa Bisaya. Nindot kayo. Daghan salamat po sa nananaw karon. Di pa ni mao na po jud daghan mo tanaw. First naman mo pa'y pagsugod ugan. Mo pa'y pagsugod magsunod bulan. Daghan na kayo sa sunod buwan. Now, ang uban tagali wa pa magpalista. Kasi madani sila. Ayaw taguin na inyong mga yung mga tingog. Ipagawas dire sa amateur sa Binisaya nga song. Ipakita ang inyong katakos. Salamat usab sa akong anak nga gibuhat niya inani kay para din malimtan ang mananoy mga awit nga Bisaya. Daghan salamat sa inyong pag-attend karon. Thank you kayo.